Ada penting obo penting nam. Ustadeun ka dieu katawan. Ada pernah di ini mentai. Hah? Main lem kan? Matak sembilan bun. Marano. Nakay video ta. Tanong ka nga din. Di mo na niyo kami. Kapikiran kaya kanong sa inuman. Di ada no tiga Tatanong ka nga. Tapi yang aku kumpungan
Sige na. Napere pergi kuan. Kuya, kagubay ka rin Gabo po no. pa. Sa 10 agupat. Kagi mebe. Diamin. Nah, diami. Diamin ako. OFWG province. Sumasaw pa paano ka kubo. San Jansia from... Wait pa si. Ito yung tinatawag nila na the legend. Legend. Yan din di pienso gitar. Huh? Bakit nawala? Babasa mo sa kailangan. Ako nung pudi-pudi wala sa kong Pila. Pakatasaw din mga tiba pa kaanta bapat padem ati bapa. Huwag galing pag naghihintay. Mamrad na. Alangan ang mga Christian. Baka kapag ako nagapo makatadong siray. Natatatad niya ako ni Udin. Ano Kasi ka, pumimikir lang sa kanila sa pagidido yan. Edo katatan bapa miyang buhay ka. Aki bapa. Ay na. Pag na kama na. Saratan. Abi. Bakari daw. Abi. Iyo pumansan. Katatan ay daw. Lagi mo isa. Katatan at kay Dula. Dula. Katan daw ka. Katan niya. Kilay niya. Malungong sa bursa.
payo sinong kadanay Umurundi nasugid Sabiwang pay Tanukunin Kita dinapitan Nakapurong talita purong ay kadidewan yang kaden Aladud kinakay katawang kowe mapasiru binadan Kadedi nakatawang kowe Iya seru binadan Sige, Snairia, Yapay Lagu, Mashallah, sa pinakasama sa Manila. Kasi mo na, sige pa. Sige pa. Napira pa ni Kwan san? Papa, sa na 54. Mayroon sa 53. Wait pa siya, yan yung pipian so gitar yan. Yan ipipilitan niya. Ang type ko mo minsan. Labing. Baka talaga ko yung kuhan, disertam papanok. Ay, ito na to. Hindi ka to. Gito. Ya, nama dipili dotan. Ada natin mag-request kami na soli yamin. Matangko mapiyay, mapiyakiya.